guys, good morning. Ning time guys, ay kunin mata sa kabuntagon. O sa akong pagmata guys, man akong nakita. Doon ay mga dagom guys. Nining time mananagat ra ba si Bert. Muna nga ako pong giklaro og unsa ning panahon na guys. Nay dagom. Pero mahinaot ta guys nga dili lang ni musaka. Karon sa ingon dili mo ulan. Kay hadlok pud mag-ulan guys, unja mamawod na pod. Peligro sa mga mananagat labi na kay murag pa dong tingali habagat ni guys kay murag nangudlot naman pod ang habagatan. Nakahunahon ako ani guys nga mo gawas ko buntag pa mang sayo mo ato ko sa highway ani guys kay maglakaw-lakaw ko dito sa gawas. Kay mintras wa pa si Bert mo uli. Amo libot tas ibabaw nga bahin sa among barangay guys. Sa ako na hinong paggawas guys, nalingaw man ko pag kuhag kamera ning amo ang palibot aring luyo. O unsa ni nga tanom guys, ako malaman ning gikamerahan. Nindot kay tan-awon guys. Apa nakurat ko guys kay ang amo ang iro. Ako nakita nga misunod di ay unya ang among iro daw sa dunay gibati guys akong giukoy kung unsa iyahang buhaton kay matod pa nila manambal ko na ning iro ako nung gisuhito unsa pong sa buta iyahang tambal sa iyahang gibati guys mo nang giukoy-ukoy nako ning maong iro karo may iba ko kung unsay sikreto sa pagpanambal sa iro mao na nga ako ang ukoy guys katuog pug ko kani og abukado muna ang giwahing-wahing di man day tingali muna ang iro ang wag yung gipanid-an ug unsang sagbuta po ihang paak-paakon kay akong timan-an pero makasabot po ning maong iro guys nga si Japoy ako ang giukoy. Wa na hinuon. Makamao po ning iroan. Sige panimhot guys, sige panimhot ang maong iro. Munang natahap ko guys ug unsa yung sagbuta ang gipangitaan ni. Kamatikod tingali siya nga siya po'y akong gibantayan. Ako po'y gibantayan ni mga iro guys Maldito yun yung iro Manis tiger guys ako ang iro. Magsunod-sunod nag-asak ko. Siging panimhot siya guys. Ambot o unsang sagbuta yung gipangitaan ni. Murag ako ra may gibantayan guys, muna akong gibidyaan laman sidya. O padung ko ni gawa sa highway guys. Hi! Bukas buwak Good morning! Buwak ra ako. Ga-meeting mo sa senior, wala?
Kay itong naaging kuan buwan wa. Urgent ka. Mana man to? Para man ko mag-meeting. Namiting hapon. Ha? Meeting hapon. Asa man na? Hapon, namiting sila. Alam ko so. Unsa man na sa? Wa. Isa may kuan sila Ma'am Jire? Sabado to gapon. Wa lagi ko kana ko gibati. Domingo hapon. Ha? Domingo hapon. Yang anong na may meeting? Wa man ma-meeting sa Bado kay na maduhaman ka. Kasi dila o gatong kay ang dire nga urin sama. Di gahapon ra. Hapon. Urgent. Kuang gihapon montuari. Ko anto kanang dili to urgent kay Sabado. Oo. Na postpone pagka Domingo kay na may mga ligaliho ka na ganang nang gitapos nang pidila po nang sumad ni kuan orange yung kasiyaman. Oo. Wa. Oo. Ito gahapon na sila nga meeting. Ingon ni ko ma'am, di na meeting kay ito Miss Garcia. Pero ang kuan ra kanang collectible ba tingali? Kay mura guys, good man good to sila og kanang parte sa dadyong murag usahon ratanan ang meeting bitaw ta. O giusay kay duha man si Willie man to og si. Ulagi di ba si apil na to gahapon o saka to? Wa lahi to. Lahi to? Meeting sila to ano to. Dawa po sila meeting sa dadyong. Oo. Duha man. Oo. Ugma kay tapos mangelo ba. Wa ra bawin no, Ginoo ko. Asa buka sayo na ka? Naglaag-laag lagi. Nah, sige lang ta magapos tong balay. Pahangin sa tag. Lagi kay labunga pa diag mananagat. Ako pa di ay. Wa to apos kuan, laod. Pambita ko na yung isda. Gahapon wa jam mo kay katumang mamsa may gikuan. Mamsay gida. Wala ko kamo. Wa jam mo lagi gahapon kay mamsa may pangtaga ba? Apang. Ano mo na kubet. Jam mo nangutanan bitaw si kuan, si Hisir. Nabais na ng liling, sag jam mo lagi kay nang mamsa man. Wa man mamalangrig pang Apang pinagmay. gagmay o manang masiro jud. Ito na mo dito sa isda. Bakaluya maning May tuyok ra ko guys, gikan sa mo ang balay. Ani tuyok ra ko guys sa among barangay hall dito nami padungan ni sa may dagat guys. Labay sa among kapilya, musod ta dito sa unhan nga bahin sa bye-bye guys. Dito na po ni sa may dagat. Muna amo ang Kapilya Santa Cruz, among chapel guys. Arang inito sa adlaw guys. Bangtaog naman tag-init ani pa doon atong bye-bye.
Doon ako na nung duman na ning maong kahoy guys. Akasya. Dinhi nagtukod og panimalay ang ako ang igsuon guys. Igsuon sa kumbana. Tuwa na ron sila sa Mindanao. A few moments later. Di na maabot are? Namawad man eh. Isa ka abutig uwan day. Garcia? Ha? Okay balo? Si Auntie Sinyang? Oh, karon na dagay mo ba? Katanasa ka ba? Mabasa man ko. Mga pilang kilo mo ba? Arian sa Sinyang. Mga pilang kilo na? Ha? Mga bana-bana mo ba? 5. Bao kuno. Arian sa Sinyang. Dinis. Lagay lang alang mga Paggaw naman ko eh. mga napuan tini. Ora eh, gamay ra mo na. 5 kapin mo. Sel. Hadlok mulakay to ilang Alvin oy. Oh. Sel. Inday. La kuha sa tong timbangan dito ilang Alvin to. Aw niya ba to ane? Kuha sa to day kanay timbangon nga kuan. Day. Nay daghang bao ni Alex. Apilig plato day. Unalin ni bisa ko 1 kilo. Balik ko ring sawang, 2 kilo na halin. Nami agingan ni kalinga mo daw eh. Nagsakay ko og kanang bao-bao ni ato ko kan sibaw. Oh. Ako. Para ko ng Di kilo. utang ag 5 ka kilo ya ate. Kano 1 kilo aw sa kabuk anak kay kapin kilo tina eh. 1 kilo si unang dako nalik. La kuno. Tabi Na 4 kilos na. usa ni Usa lagi na. karipod isa pud ni. Basta kay hapit mo na po ni. Usa, wara ni Napo ga. 2. Ako estimate be. 3, 4, 6. Daron timbang. Maon ni enjoy ang palutaw. Ang tura kay pre taga itong ilahan. Pakuy. Kaasa. Kana ba? Pasensya na mo guys, ug mao ra ning lingaw nako karong adlaw ug ako moingon guys, bye-bye.